Another unboxing video na naman tayo. Ito yung mga supplies na binili ko na gamit ko sa pagtitinda ko. Let's start. Unahin natin to. Ano kasi, nagtitinda ako ng mga tinapay, mga kakanin, at kung anik-anik pa. Masigo baka may diri. Para siya sa say mahla. Sakto raman siguro. Ay, nakachilibi. Kanang ensaymada or cinnamon rolls. Matanggal. Masaing ana iya ang dagway. Sakto ra siya. Ano na siya? 100. Ay! Patay! Di pang busta. No! So, moto siya ang first box na to. Say hi, baby. Hi! Tapos, nasa pa man? Kani. From Amazon. May na lang, nakakasabalay, at least, nagyan po tayo income. Bahala ginagmay. Diba guys? Baking pan. Para sa to ang cinnamon. Ani, duhan ay kabuok. Ay, hala, tulo dahil kabuok. Tulo para I love you. Yan. Kasi madaming nag-order ng cinnamon rolls and perfecto na lagayan. Tapos, kanina sa nagisi siya. Ano siya, mga boxes. Box sa cinnamon o ensaymada. Box of 6. Ano siya. Tapos, ang ragtag 100 pieces. 100 pieces. Tapos, naapoy. Muna itong iyahang tumurag yung hulmahan gani yung bangag. Sudlan mo para dili siya mag-lihok-lihok. Pero murag dili na ito ni need. Then, kani kay box of 4. So, muna tong available, box of 6 o box of 4. Pwede po 12. Pero katong aluminum foil atong sudlan sa 12. 100 pieces gyapon. Oops. So, padatlo na to ni. The next, kay kanina, aray. Okay.
takeaway containers. Dili na ko ginasulod ako ang kuan katong kasaba gani nga na ay ube kasabe. So mo to siya one of my best seller. Dili na ko siya isulod. 200 pieces ang ako ang gi-order this time kay dali naman siya mahurot and mas makalas kapag daghan imo kang orderon. 650 ml na siya. Okay. Store that away. Sa mo ipadaplin guys. Then last, manong siguro ni last. Uy. Hello, baby. Baking tray para sa mga tinapay. Kay naglisod ko pag maghimo ko og pan kay gamay ra ko ang mga pan ay nagpatubo na ko i-transfer na ko so mas mayo nang mag-add ta og kuan more pans para mas easy ang ato ang trabaho. Pino tabo pa kung di order. 1, 2, 3. Tapos, cooling rack. Na ako'y cooling rack, pero ginagamit man gud ni Papa Sho. Sa kanang mga mag-prito-prito gani. Mag-oily-oily man siya, so magpalit ko ako Ako ara jud ni. Ara. Oh, goy. Lingkod sa ka. Maghawoy. There. Dava. Then, nag-add ko isa ka tawag ano diri? Pizza crisper. Di ba nagbay naman tanig isa, so gidungagan ako isa kay every time maghimo mi og pizza, tagduha man siya ka flavor no kay mag-ilog man ang mga kids kung unsay lang gusto nga flavor, so mas mayo nang duha para isara pud siya kasalang, dili siya kalas og kuryente. So I added another one para maka free shipping sad ko. So that's that. Oh boy. Abang ko. Done. More baking trays. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So plus 3, 9 din siya kabuok. So 9 pieces, murag tag $10 yata ni. Kaya naka-sale siya. So happy! So happy guys! Ugma, maghimo na kong pan ugma. Or nenay siopaw. We will try that. Ay! So mura to siya guys, and ani, kita man mo ani no, katong gipalit na ko sa Woolworth o sa kuan sa house. My birthday present. Yan. Mura na tong kalipay.
silicone brush and spoon. Tapos pan, duha. Good luck sa waso. Tapos kaning rose gold. Ano lang siya, itong measuring cup, spatula, tentongs, whisk, pizza cutter, or mixing bowl. Wala lang. Ay, napaday tayo ko ang oh, diba? So, ganahan na tayo mag-bake kay cute kayo to ang mga gamit. So, maulan to guys! Bye-bye! See you on our next unboxing and haul! Bye! It's me again. May dumating kanina guys. Bubuksan natin. Agoy, naisamukan na bata. Ayaw dralong. Atay. Ayaw dala ka nag-unboxing si mama. Dalang ka ha. Okay. Wait lang. Up! Labot. Awa na tawon dong. Ay, excuse me. Excuse me dong. Excuse. Mama, kalisod ba binan ani? Kuha sa kutsilyo. Daghan maghilab tonon. Oy! Dara guys. Mini muffin pan. So nag-add ko og 2 4 6 sa buo. Nana ko 4 daan. So nag-add ko og 6 para 10. Kaysa isa ka batch, bali 10 man ka ingon ani ang mahimo. So nagpahit ako 10 para dili na ako magsige transfer. Sana siya ka butangan tanan. So, see ya guys. Maghimo sa akong kasama. Bye-bye!